lang. Sa paggamit, dinita na lamang ikabala ang hambak sa katarungan sa Diyos. Sa tungod niini, tungod sa dakong kasakit, napilit pagkahulog. Sitiyo! Giwaw ako! Sa pagtungog niini, pulong sa mga Diyos. Bingkuhan tayo sa esponga. Itunog sa kapaso nga may apto nga sinaktanong suka. Ibutang sa tuboy sa kakawayan. Kundi doon sa ngapin ni Jesus. Sa pagkatilaw sa kamay ng Diyos. Nga karoon,